Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi ikanatong tanan no. Kumusta? O karon day no, niya na sa telaing drama no nga sinuwat ni ah, Marites Malba Alboris, si Plager ug si Nansalan. Ug shout out day no sa tanan nga nasunod no sa mga drama nga akong ipang-upload no. Nga mga anindot nga sugilanon nga gikan sa RMN drama. Salamat kayo sa pagsunod no, sa pagpaminaw. O karon di ta maglangan niya ang unang anib ning sugilanon na sinuwat ni Marites Marba Alboris, si Plager ug si Nansalan, Part 1. That's the way I can dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning sugilanon. You like me? No dice. So, unsa day type nimo sa babae, ha? Babae nga buutan. Matinahuron, kugihan, ug mahinhin. In short, dili sama nimo. Can't help it, girl, can't help it. Alright! Ano bang dili mo ko ni bubuhian? Wa ta ka prisuha. Pwes papauli ako. Di mahimo. Pero dili man mahimo. Ay. Oh, I get it na. Type na ko nimo, no? No way. Di mahitabong magkagusto ko og playgirl nga sama nimo. Good. Kay di sa dako type ang nonchalant ka parehas nimo. Patas ang laban. Hoy! What ba? Di ka mo na kugukod, ha? Hoy! May pangalan ko. Kaslunon ako. Congratulations. Magpakasal na ko. Best wishes sa lalaki. Di ka mo pugong. Di ta uyab. Gisugot na ka. Gawa ko mga uyab. Playgirl ka ginusa. Og nonchalant sab ka. So, bagay ta. Si Playgirl ug si Nansalan. Duha ka managlahing kinaiya. Nagtagbo. Ang pangutana, magkasinabot ka sila? Si Playgirl ug si Nansalan. Writer, Martes Parba Albores. Direktor, June Caraca Pujanes. Spanner, Joel Benson. Recording Editor, Randy Tayan. Soundman, Janjan Lara. Dalit sa RMN Drama. Love comes from the most unexpected places. Mahimong sa kalsada, ikay nagbo nimo ang tao nga mo'y makapapitik sa imong kasing-kasing. Mga higala, ubali ko ninyo sa unang anib ng pag-utang sumilanon nga naguluhan, si Playgirl ug si Nansalan. Dawam! Ay! Masakpan magyutan ni Lolo ni Moron ba? Abo talag yun ni mo bayana ka! Kung anong miuban pa ko ni mo, nga nag-disco nga, di magyapon mahalin na gawang beauty kung mag-uban ta. O kung sa pa, wakay patawad, basta gwapo, imo! At least ang bati imo. Ay! Pukot sa may naka-at-least, ana. Nga may bahin gihapon ka. Nga bate! Di ko ay! Ako ray! Melvin, nagmayng paghinay. Danghag yarn. Oh, dawam! Kung maka Melvin, ha? Melody lagi! Ikaw ay mapandol. Makahinay pa baka. Dali na. Kuhaan ang yawi sa pulahan. Aron makasuod na ta. Lagi, oy! Minaynaya ang taong ko, ah. Kaya di ko makapokus. Basta, duka na kay ko. Ha? Nagaras pang paan ako ganina pag di kang nato sa luyong nga bahin sa gate ng inyong mansyon. Ice! Ang daming tanan ni Bisyo, ha, girl? Ay, mamatay tag sa iyo, ng kalakihan mo. Mamatay dungo, kay namatay ta, natuhog sa gate, kay nanibat. May tiglain mo na keto, ha? Sa paan mo, eh. Hain mangyawi. Yawi. Kita ka. Ha? Nangita ko, day. Nangita ko. Di niya magdala ko gibotang yung dako nga pat. Hay naman, oy. Wa pa ka tagtanga sa mga hulmikas, no? Wa ka ng tangaga ba, tangaga. Hindi ba inyong gipangita? Mauna, sir. Ay, oo nga! Ay, Sir Augusto! Dahom! Si Lolo ni Miguel, si Lolo
Kita ko. Hi, Lolo. Good morning. Diin mo gikan. Nag-jogging. Nga naka-heels. Yeah? Nag-jogging nga naka-heels challenge. Oh, really? I wanna see kung unsao ninyo pag-jogging. Nga ingon niya na ang inyong hitsura. Mubo kayong sayal. Miniskirt, Lo. Micro mani girl. I know, right? O nakasando lang, mubo pa. Tank top, Lo. And it's the uso nowadays. No one wears boring loose shirts na, Lo, like duh. Dawa. Like da. Way panuhot. Wa pa noon. Ay batanon pa ka, ha? O di ay, batanon pa mo. Wapay panuhot. Ug bisan unsang urasar mo mahimong mo pauli kay batanon pa. Diin gani mo atugikan. What was your answer a while ago again? Nag-jogging. Looks like wa mo paningta sa inyong jogging. So let's go. Asa, Lo? Sa plaza nining subdivision. Padyagingon ta mo pag-usab kay murag nakwangan mo sa round. What? Let's go. Pero, Lo... Let's go. Maguna ko ninyo, ha? Maguna ko ninyo glakaw paingon sa gawas na ning mansyon. Sunod mo na ko. Lusot girl. Di ka mo lusot ron. Di ka mo lusot. Bisan amo patakabog noon kakang gim kanang kilay ni mo. Pawan ako na. Shut up. Kung sa pa'y gipaabot ninyo diha. Dali na mo. Lo! Lo, singot na kay mi ganina. Naugan na mi. Mag-ilisa mi, Lo, ha? Dagan, Melvin. Sir? Gano. Gusto ka usab nga mudagan? Yes, sir. Excuse me for being tabi, ha? Mag-ilis sa sab ko. Ay, ganus pa ba mausap kining apo, ha? Hoy, Melvin, bangun dia ba? Bangun na, uy. Bangun na, uy. Sama ka, uy. Oh, melody ko. Di ko Melvin. Daw. Adi ay, di kang bangun. Di kang bangun. Ay, agayon. Ha? Ano man ka man ang may oy? Manang ka karon. Manoy ko, dili ko manang. Sige ano, ha? Ikay nga ano. Tingnan naman ko, ha? Usa na orasan niya, natog pa ka? Usa mo ka dili, amo ka? Dele, best friend sa amo. Best friend ra. Katabang gihapon ka din, Melvin. Mga bango na diha. Bango na diha, utabang sa kusina. Kanay daghang mga buhatonon dito. Pagdali na diha. Dahil! Sa madun god. May klase. Huwag sa may anda mo para pamahaw, oy. Ay, pila na may lutoon nga gamay raman kay na sila. Lamay ragi kaon. Say, pamahaw. Pamahaw snaong ni mo. Nga udto naman hapit. Las 10 pasado na, oh. Higda-higda pa ka diha. Bango na diha ba? Ito may daghang buhatonon dito. Dili na mo kayang nga kamera dito nas kusina. Pagdali diha kami bisitang mo abot. Dahom. O na. Mubangon na. Ay, balik ko sa kong dali. Dali ah! Ay, kalami pa kay katog. Ay, kita mo kay bisita nila. Nila ni Sir Augusto. Dahom. Oh, Christine. Iha. Christine, wake up. Ay, Christine, bangun na. Christine. It's still so early. I wanna sleep pa. Ting paniudto na. Pasado alas 11 nas buntag. Get up and fix yourself. Magdungan tas paniudto. Sige na. Pa ko gutumalo. Ganahan pa ko matog. Ikaw lang sa ikaw na. Love you. No. Di mahimo. Kinahanglang mo bangon na ka kay may mga bisita ta. Lolo,
Wala sab gyapon kay katampo sa inyong panagsulti sa imong mga bisita. Kay ni ko sure naman gyapon hisgutan ninyo. Mas may pagmatog. It can't be, nga wa ka. Kinahanglang atubangon mo sila. Kinsa pa yung mga bisita ni Mulo? Mga kasusyo ni mo, diba? Yes, akong kasusyo. O gumabot ni mong bana ug ang imong father-in-law. What? Agay, ouch, nalipong ko kalit nga nakabangon. Tungod sa imong kisulti, Lo. Unsa ko tulo? Ano mo yung maabot naman kong bana o father-in-law? Oh my God, pag-sure, Lo pa. I am so sure. You young lady is getting married. Ka-joker ni Lolo as in. Oh, sige na, Lo. Nalingaw na ko. Nice try. Tug na ko balik, Lo, ha. Manyan ako mukhaon kung gutomon ako, okay? Di kamay mong matog pagbalik. Lo. And no, young lady, I am not joking. Magminyo ka na. Huwag ka mag-joke. Sa ato pa, nagdamgor ako. Pukawa ko, Lo, dali. Pukawan ako. Dili ko gusto ining damgo, ha? Crispin de la Riva! Oh my God. Dili damgo. Minyuunon ako. Nikinsa. They're here. Ay. Real smile, Christine. Hello? I can't smile knowing nga minyuon ko ni mo sa lalaki nga wa ko makaila. You knew him. Kinsa gani na? Hello, Christine. Siya? Si Christian Lou? I told you. Nakaila ka. Hello, iho. Si Daddy Nemo. Hello, Tito. Or should I call you Lolo na? Oh my God. Sure, iho. Oh, thank you, Lolo. Hi, baby girl. You like my shirt today? It's from Paris. I like it and it's cheap. And so, nagpalit ko 5 kabuok nga lain-lain og kolor. Nindot ay. Mura kag budbud. Christine. Budbud? What is that? That's a compliment. I know. I should know. Ako pa. My sense in fashion is amazing. Mamatay na kit kog sa iyo, Ani. You were saying, your gift? Of course. Makalimtan ka na ako. Iho, will you help me with this? Oops! Oh, sorry, Papa! Sorry, Papa! Nalimot ko nga, daghani kayo nga akong mga napalit. Gasa aling ni Christine sa akong pagbakasyon gikan sa Paris. Actually, dili siya bakasyon. It's a business trip. Pakapinan og leisure. Ambi, Papa. Ako na mo tonon lini sa umaabot kong asawa. Here. May igas ako sa gikan sa kong uniko iho, kumpadre. Oh. Nagago ka pa man yun, iho. But thank you. Oh, don't mention it. What ka na? Brochure ka na, Lolo. Doon ka buok. And each one costs 500K only. Nga sa ito pa, 1 million pesos. 1 million pesos is ka na. Oh. Thank you, iho. Oh my God, kahangin. Hangin? Hangin ba? Galimutan lagi ko. Kung mao ka na, sige, tanam mo sa sud. Andam ng lamisa. Mga una kita. Pasensya na, kumpadre. May una na si Christian. Galimutan kitingali ni bata. Ako nang sundan, kumpadre. Dali na ka mo. Okay. Hello, mauna, Lo. Mo pagkatutawhan ang ganahan ni mong akong pamanhoy? Usa ka dambuhala ug hangin pagit kaayo? Well, you do have another choice. Unsa ka na, Lo? Dili unsa iya.
It's kinsa. What? Lo! Unsa na gud na? Gipulaan na ka na ako nga iwan naman akong ipanghatag sa uban. Don't you love me na, Lolo? Mahal ta ka. Hinungdan nga minyuon na tika. Ay, ano na daero ng imong affection para na ako. Patyon ko ni mo pinaagi sa pagpakigminyo na ako anang mga anak-anak imong kasusyo nga ginuo ko. Oh my God! Si Christian Lo, super kadako. And I'm super kagamay. Murag super wrestler si Christian kadako. Samtang ako, I'm so petite. Well, kung li ka ni Christian, adto ka na lang ni Facundo. Mas mapitol ka uban niya. Cause he's older. Karon dili na tambok, pero mas tiguang sa dako. You don't love me na gyud, Lo. Ay. You better choose now, Christian. Time is ticking. Oh, nyo karon may ultimatum na ko. Sunod na din sa kusina. Mo siya muhunong nga mihila ko. O tingay makadungog, pakusgan pa na ako. Lolo! Wagin ni Unong. Wa na cute. Di na siya mutuon ako. Bahala ka, Lo. Di ko makigminyo anak imong gipangrito na ako, nyo. Ito nung lago ka ng usa ka crispy pata sa pikas tumoy ning lamisa. Ay, ang dawan. Ay, naman sa diha dapit ni mo, sir. Ako ni. Kang daddy na. Dawan. Walagi ko ma-inform nga tagsa day mo crispy pata, sir. Ingon niya na, sa amo matagkaon. Pagtagsagid kami sa matagputahe. Tagsi kay whole chicken, tagsi kay crispy pata, tagsi kay bowl of soup. O sabisan unsa pa. Mga sige na, ito nung lagi na. Ang halala, ginawa ko. Ay, makapuog kabili dito, na. Inoon, nakita pa sa ebidensya siyang lawas. May problema ka ba sa akong anak? Ang dahom. What, sir, wa? Gitutukan mo siya samtang naghungit. Wa, sir. Ang ako ba nga, ang pag-anda mong tubig kay matukan niya. Niya, sir, ang usa ka crispy pata. Kaya may hinsura. Ala, dawam. Ala, gibit-bit sab niya ang unsay ka pa. Ginuok ko. Ala, naunsa na mas lay planong mamilin. I'm sorry nga nadugay ko sa... Dali na, kumpadre. Mga una kita. Sige. Sir. Unsa pa may kanon ni mo, ana, ron. Nga, gitagsaan man na nila. It's okay. Lingkod alo, kao na. Okay. No? Hi, baby girl, kao na, legit. Unsa pa mayak? Iha. Lingkod na lang, lingkod. Magpakuha lang tao og laing pagkaon ni Melvin gikas kusina. Wow, napadilain. Ay, salamat. Kay wa pag umabusog. Unsa? Dinilang una ta sa loan, magsulti. Kamon, kita ninyo, kumpadre. Mas tindot din kumpadre kay mas presko ang hangin. Baby girl, dali. Lingkod, tupad na ako. Okay na ko, diri. Mas okay dali, tupad na ako. Magbayan di ka. Makihatag og comfort ang akong mga bukton. Put your head on my shoulders. Come on. Salamat na lang. Pero okay ra kiti ko dinhi. Ikaw ang bahala. You know, dili kay ko ganahan ng mabugos. Mabugos sa mga girls. Usually, sultihan di ka ang mga girls. Run after me. Ako na'y magkabuang og lakaw. Oh, really? Wala, maglikay na lang ko. Ka-feelingon ining kanahan.
Di ay ba? Ikaw na. Kumpadre, what do you like? Mag-tea o mag-coffee? Tea na lang. It's healthier. Ikaw iyo, Christian. Unsay mo, coffee or tea? Uy, mihagok na siya. Di pa lang gani, dugay nga nagsulti sila ni Christine. Ingon na ginang bata, kumpadre. Kung mabusog na gani, mudayon og katug. Unsa? Mibiya na cute. Gosh. Unsa na lo? Sige pataani? Ipadayon gyud nimo ang pagpakasal nimo nako atong Christian? My God, Lo. Layo ra ang 5 ka tuig mabiyuda nako. Di ba nga mas pabor na para nimo? Lo? Masayo kang mabiyuda, mas labing maayo. Bugtong anak si Christian sa iyang mga ginikanan. Nga sa ato pa, maimo usab ang tanan nga iyang gipanag-iya. Bahalag mapobre ko, Lo. Di lang ko atong Christian. O ka na usab ang di na ko ikatugot. Nga mamana ka lang og way nahot. Naanad kas kinabuhing adunahan, Christine. Di nimo kayahon kung magkalisod ka. Lo? Mao nga karon pa lang. Kinahanglang ipahimutang tanaka. Girl, magsuot ko, ha? Girl, ano man itabo ni mo, ay? Dahom. Wala di ka man naog sukad kanina sa pagbiadong imong pamanunon. Naon sa man ka? Nagmuni-muni naman kang daan. Naginulsol na ka sa imong mga sala. Why? Ay, pagbukot niya ba? Sulti ko sa imong gibati. Best friends ba yata, di ba? Naibaw ko, nakalitan ka sa desisyon ni Lola ni mo nga minyuan ka. Dahon! Naibaw ko. Nakalitan yung ka sa desisyon ni mong Lola. Huwag nakasabot ko sa imong gibati. Well, nara ko. Ay, pagbukot-bukot niya. Makalumos na ang magbukot. Ay, wala mo nga bulbe. Muralagwa, pero gipukas na nako. Maudi, ay, nga wang jud may tubag nako. Kay wala din hiyang akong gipakisultihan. Kay pulos ba doon lang nga akong kang nakita na akong gibukotan. Ay, hindi yung babihan na. Musibat ko ako dada. Dahom! Unya ka lang! Dili pa kayo daghan og tao. Kaya dili pa kayo lawom ang gabi. Well, okay ra. Mas dali kong makaside. Makaside og gwapo. Kay dili pa crowded. Anak ko dapita mo lingkod. Mas ganahan kong mag-atubang sa bartender. In fairness, ninduting mo ang club nga bago lang nag-open. Musimana pa lang ni sukad ka nag-api. It's cozy. Ma'am? Can I take your order? Tequila, please. Tequila on the way, ma'am. Thanks. Oh, thank you. Di ko matubag ay. Dahom. Bantay, gikinakbayhanak ka. Huwag yung kanimo dada. Ako na bikipagitaan si mong apuhan di mo.
Huwag na ka naman sumok. Repita, babayan na. Unsa na rin urasa. 215. Hindi marima. Habi ko grillo. Ay, unsa na urasa. Baya, di mo magalaunan na sa kadlaon. Huwag take note, babay. Wa pa ko matog kay nagpaabot pa ko nimo, ha? Kay naibaw ko, nagninja na sab ka. Ayon si Kristen. Daan pa yung lagi ko. Ako rin yung lagi pagitaan siyang apo. Apuhan niya, kining apuhan niya. Sir, kung answer, huwag ko mahibaw. Natog naman tingali ganina pa. Nagpahangin naman ko din sa gawas, sir. Kay galimutan ko. Di ko magatog. I know nga nahibaw ka nga wa siya sa iyang dawak. Sir? Ikaw ang labing suod nga higalan ni Christine, Milvin. Ug manghinaot ko nga imo kong katabangan sa suod mong higala. Ha? Sir? Tabang? As in, help? O sa ako'y katabang, sir? Nga mahiluna na siya. You mean nga, mapakasal si atong Christian? Mao ba, sir? Yes. Gusto ko nga mahiluna na ang akong apo sa di pa ko mamatay. Gusto ko nga dili sa magkalisod-lisod bisan kun wa naunya ko. Sa kadato ninyo, sir! Bisa maniguan na si Christian, di magyapon tingali na siya magkalisod, sir. Bisan kundi pa siya manarbaho, kay may mga negosyo man mo. I'm dying, Milvin. Hala! May cancer ko. Ug di ko gusto nga masayod niini si Christine. Busa mahimo ba nga tabangan ko nimo? Nga makumbinser siya nga mupagkasal na sa akong girito kaniya? Dahom, sir, oy! Dahom! Kalisod na ba nang imong ipangayo na ko, sir, oy? Mupagkasal siya adtong Sir Christian nga Santissima. Uy, Santissima tong tawahan makatumba og saging ang kahangin. Unya, makapuo pagkabilin kon mukaon. Ay, wa na ko'y mahimo. It has to be done. Kaning, sir, wala di kinagitang lain, sir. Aduna. Anak sab sa imong kasosyo, sir. Sorry. One last shot. Ganina pa pang ingon, ma'am, nga last na lang. Hubog ka na kayo, ugwa pa kay kauban. I can still manage. Come on, last one. Pero ma'am, Mobayad ko. Are you worried? Dili ko makabayad? Oh, come on. I can even buy this bar. Give me one last shot. last na gyud, ma'am, ha? Last na gyud. Mama, niya, ma'am. Good boy. Don't worry. This is going to be my last shot. Hey! Ako na! Why did you drink it? Kay hubog ka na. And why do you care? Huh? You like me? Then you should buy me a drink. O dili kay ilog ko ni mga akong drink. That's bad of you. Ilisi ko. Let's go home. Give me back my last shot. Asam ka nagpuyo? I'm not going home unless ilisen ko ni mo sa akong katapusang shot. Asa ka nagpuyo? I'm not telling you. Why should I when you're a stranger? Psst, bartender, give me another shot. Yes, ma'am. No. Imong uyab, sir? No. Of course not. Dili ko manguyab og arogante nga parehas niya. Labaw nang dili ko gusto babae, nga pala hubog. Now, asam ka nagpuyo ron? Because I'm taking you home. Di pa ko muli, kaya wapa ko Gosh! Sorry, wapa ko mahubog. I'm just dizzy. Kaya hubog ka na kayo. Oh, no. Come on. No. Ihato talaga. Di ka mahimo nga magpabilin din kay dagan ang mga mata nga nagsigi og tutok nimo. Kaganina pa na. Unya nangita naghigayon. Come on. Ay,
No, don't touch me. I'm not going home, Pa. Put me down. Put me down. Asa man dapit ang inyo? Just tell me your address. Miss? Oh, miss. Di pa kuno siya hubog. Pero nakatuog na dayon, human nga mapahilo na sa skinan. Saon ko man isiram. Nga na ba nga, nangilabot pa magkuhin eh. Gawa matakoy labot ni Bihana. Naluwi lang kong nagtanaw niya. Ngahubog kay ganina. Kapabiyan siya. May kauban. Tingalig pahimuslan pa sa uban ba. And now, wala ko masayad kung noon sa haon ko ni Bayana. Tingalig pa niyo pasanginlan ko kung noon sa'y may tabuin niya. Uy, di na yun mada, og buka nga akong mata. Mupiyong na yun sinala, at ano ay, muluhigit. Duka na yun kaayo. Ito naman yung orasa. Hala! Hala! 500. Magkalasing ko na sa buntag. Huwag pa mauli si Christine. Hala, naunsa mo di ba yan na, uy? Hala, pagyod. Hala, pagyod. Uy, basing nahubog to. Nga, may kaubang lalaki. My gosh! Abis gosh! Uy, iyan ang gitugyan ng iyang pagkababay. Hala, pagyod. Kinook ko. Unsaon na lang kung iyan ang gisirindir ang iyang bandira sa gikailaran niya sa bar. Dahom! Unsaon na lang. Ouch. Ouch, kasakit sa akong kalawasan. Kalapad sa akong wait. Where am I? Ganang... Oh my God. Dini akong kwarto. Wasap ko mahinumdum nga. Naulit ko kagabi. Shit. Ang samantay last na kong nainumduman, ha? Huwag ko'y nainumduman. Am I that drunk na nag-pass out, kid ko? Pero kasi nagdahan ako din eh. My God. Gosh, tinimo ko akong blouse. T-shirt na ningad ako. Pati pasabot nga. Kilisan ko. Og lalaki ang tag-iya ining mong shirt. Sato pa. Kipahimuslan ko. No. Kasi nagpahimus na ako. Kasi nagdahan ako din eh. Wait lang sa. Pero wag mo ko'y kibati nga sakit sa kong lawas. Gawas lang nga kapoy kaayo. Wait. Sumihayang na ko sa kahubog mo nga kakapoy rin akong kibati. Di ba dapat sakit ang akong middle part? Pero wag man. Wag ko sakit eh. Ako tanawin. I'm still wearing the same short kagabi eh. Og napasad ang akong underwear. No, what I do ko? So, I am still a virgin. Oh gosh. Oh my gosh. Oh, thank you. Salamat. Waday pahimus lang ako pagkababae. Pero, kinsa nga lakiha naghatod ako din eh.
Kung kinsa man sa daghang salamat, magdali ko. Ang akong bagong cellphone. Iyan ang gibutang din sa side table. In fairness, buutan ang mitapang na ako kagabi, ha? Whoever you are, pasalamat na lang ko nimo sa hangin. Buutan. Buutan unta, pero kipyaan na sa ko din sa hotel nga ako ra. Magawas na ko. Mapauli na ko. Nabalaka na gito na ko si Lolo Roy na. Wait. Ew, maligo lang sa akong dali-dalibi kay murag na ni mahop akong suka. Uy, wala siya sigdanan. Could it be nga na pa sa Espanyo? Akong suwens pagtuktok. Miss? Miss, napaka sa sod? Miss? May mitubag. Suwera ko sa pagabri. Wailak. Miss? Uy, huwag mo siya din eh. Mibiya na din siya nga huwag man lang ko pabuta. Well, di sa ko interesado sa babae nga parehas niya. Yan kagikan. Dungan, cute. Nawahig gamay. Pagduminaw sa Lex Pinoy. Ay, sorry, sir, ha? Sige, ikaw na, sir. Ikaw na lang sulti. Dili ko magkuhan mo naman yung kong parrot na rin ko si DJ. Parrot. Sige, ikaw Din, na. kagikan, babae. Ay, sige. Nakilawi lang ko, sir. Hindi na ito mausap, sir. Sorry. Nganong karon ka lang mauli. Din ka magikan. Kisay mong gikauban. Hello. You better tell me the truth, young lady. Kay managsama kaming way katug. Dinis magpinaabot nimo kung unsa na kang orasa mauli. You mean, gipaabot ko ninyo hangtod yung orasa? Hala! Dahon! Di kayo obvious ang among eye bags, girl. Nga pwede lang nagkua. Diin ka. Kinsay imong gikauban. Tubag. Pagkagyan, ay! Ganong galit pa kaghilak. May naitabo ba ni mo? Unsay naitabo nimo, Kristen? Unsa po? Wa, Lolo. Di mahimong wa po. Di ka muhilak og sama niya na kun wa lang. Sulti, may tinuot ka eh. Nga man ka? Nalugusan ka? Lugos agad? Kung mao, unsa man day nagtabo nimo, gitulis ka. Tulis agad? Sulti na ni, kung anong nihilak ka. Apo, sige na. Sige na, di na masukos lolo. Sige na, sultihin mi. Ganong dugay kang nili, o ganong mihilak ka. Kay nalipay ko, Lo. Unsa? Nahilak ko sa kalipay, Lo. At least ako hilapti sa nihatod ako sa hotel. Og take note, Lo, ha? Siya pa ang nipayad sa hotel. Og kining t-shirt nga ako gisulob, iya sa nilo. Kung mao, kinsa ang maong lalaki? Ambot. Ba't yan sa gana na galoy, ambot? Tala. Oh, May pangan bagod nga ambot. ambot lang. Wag ko kay pahog makailan niya, so mautuwa ko magkapasalamat niya. Ay, kaswerte ni mo, girl. Buta na nakatabang ni mo. Gwapo ba? Ambot. Macho ba? Ambot sad. Huwag kang kayo nahinumdaman. Ambot. Pangitaon tanang maong lalaki. Og siya na ang mamahimo ni mong bana. Lunsa? Oh, we must find that man. Mayo siyang tao. Ug labaw sa tanan, kwartahan. Ano na iba ako magkakakwartahan? Sa hotel kaniya gihatod, di ba?
Oh, siya pa mismo ang mibayad. Why ordinaryong tao nga makahimo niya na. Bitaw, kaya dito GSM, karton na may gamiton. Lo, what if batik ka siya Girls. now? Hinungdan nga wa siya makapaabot nga makamata ko, di ba? Uy, pero what if gwapo siya, girl, ha? What if batik yun? Ha? Pero what if gwapo siya, di ba? Hubog biyak ka. Ugwa na kayo may nunduman. Wa kay ayo kay istorya. Nga naman. Basta, bisan gwapo pa siya, di ko mo pakasal niya, kay dili mi uyab, o wa ko ma-in love niya. Kanus ama na. Bito, girl, bitang. Ha? Di ba? Nawa man kay nainlaban sa tanan ni mong nauyab. Kay dili sila deserving sa akong love, that's why. May graduar ka na sa college, Christine. Pero wa ka gyapoy direksyon sa imong kinabuhi. Kanus ka man day magtarong, ha? Kanus man day kunimo hatagan og apo. Unya palo. Si Unya na kung patay na unya ko. Ug di na ko makasudo sa akong apo. Lo. Sa sunod adlaw, muanhi ang usa sa giingon ko nimo nga mahimo nimong kapilian nga mamahimo nimong pamanhunon, si Facundo. Lo, dili ko. Well, you don't have a choice. Not unless ikaw mismo ang makakita og lalaki nga imong pakaslan og akong mauyunan. Lo. Mibati na ko og tumang duka. Musaka na ko kong lawak. Agusad! Ano mag-oy? O sa may saan sa kong buhok? Saan pa bayan ka, ha? Saan pa ka nako? Saan ka? Sibat ka nga ikaw ra. Kung gida pa lang utak ko nimo, mailan utak nato ang lalaki mitabang nimo. Kay feeling na ko, girl, gwapog yun siya. Feeling rani mo. Ay, sa manoy? Nga nung gipugnan ako nimo? Help me. Sa unsa ba? Dili ko mo pakasalpisan asa ng giingon ni Lolo nga mga lalaki. Di ko magminyo. Wala sa akong vocabulary. Ganahan ako mag-enjoy sa life. Jai, dili ka ba tanon for life? Kinalan kang magminyo aron makapamilya. Pero dili pinaagi sa gusto ni Lolo nga buya. Yan na kay choice. Naa. May nailaban na ka. Wa. O kung sama ko ng pagi. Mulayas. Unsa? Uy, ginawa ko na mo bayanak ka, mulayas. Asa ba ko nung kapaingon? Bisan asa. Unsa? Ug imo kong tabangan. Dahom! Ako gyud! Dahom! Hoy! Hoy, babae! Bangon! Bangon! Why? Bangon! I'm so sleepy. Di na kumukaon. Yung na si Lolo. Tell him I'm full. Huwag ka agdahal kaon, oy! Di pa bangon ka kay may bisita ka. Sa? Tikin sa naman, sad. Kato na sang hangin kaayo. O katong giingon niya nga usa ka lalaki nga iyang kapilian ako. Ing na si Lolo, ha? Ngawa ko din sa akong kwarto. Naibaw na siya nga niarak ka. Yakang gilili ganina. Pero ako ang ipapukaw nimo. Lakaw na ato ba nga? Ano ko nang iyang digda? Regalo? Pagkaon, dagang kayo. Makakaon din talang tao inimbaya. Ali na. Lamig ang yanda. Ali na, makakaon nga apel. Kamulay kaon. Ingon ka, wa ko agdahan ni Lolo. Wabitaw. Si Christian man ang miagda ni mo. O dili ko na pasugdan og kaon kung di ka mo kanaong. Di mo makakaon. Makakaon! Kay goroyan ka ka. Hoy! Dali na, dahon! Dali na! Saba! Dito ka naging order sa pinakamahal nga restaurant sa Hong Kong. Okay. Mana? Bugnaw na kayo na, kaya ka pa man sa Hong Kong. Oh, no. Dili ka na bugnaw. Kay, ang among private plane ang gisakyan na ng maong pagkaon. Sosyal. Ang sosyal ka ayo, Ang pagkaon misa kay sa plane. Oh, yes. Iyon na namin ka dato. Kaya kung may ganahan ming pagkaon sa sagadapit.
Bisan asa pa kalayo, ha? Bisan unsa pa kalayo. Bisan sa Ukraine pa, sa Russia. Kaya kayo. Magpasugo rami sa among mga piloto. Aron maka-order og pagkaon. Aron mas dali ga maabot. Og init pa kini kay gisud kini sa thermal box nga mahalon. Oh! Init to ganina, pero karon hangin kaayo, nabugnaw na. Hangin? Where's the hangin? I don't feel any hangin. Ikaw di ay. Ikaw ang hangin kaayo. Mura na kong mapalit sa imong kahangin. Kristen, Tinuod bitaw lo. Hangin kini tawhana, sobra ka hambugero. O dili ko ganahan sa tao nga hambugero. So, wa kay chance na ko Christian. Bisag ikaw pa ang pinakadato sa tibuok kalibutan. Kristen, enough. Iho. Iho ako na'y mangayo pasaylo alang sa akong apo. Stress lang kini siya. Lo, No worries. I'm not totally affected. Kay huwag ka matuunan ng iyang gipanulti. dili tinuod nga hambugero ka? Then, what are you? Truthful. Honest. Unsa? I am being honest sa kong kagalingon. Kay tinuod nga dato ko. Gani, daghan kay kong cellphone. I am born with a golden spoon nga nagtangag sa akong baba. Hangin ba day kung busulti ko sa tinuod? Hangin ba day kung maka-afford ko sa tanan akong gusto? Yalakip ikaw. Mahimo ko pang paliton. Nakadungog ka, lo? Apo, Pugni ko, lo. Kay di ra ba ko magduha-duha og sagpa basta dili kwapo. Thank you. Ay, ala! Dahom! Anong nag-thank you, magka-sir? Ay, di man siya makasagpa na ko. Ay, nga naman, sir! Sa patignaong naman siya, maghihimog sagpa. Ano kay gwapuan ko? Nga sa ito pa, dili siya makahimo sa pagsagpa na ko. Lo, bahala na ka diha, lo. Musa ka na kog balik sa taas. Ouch! Ouch! Kristen, ouch! yeah. Asa ka? Balik dire. Sir, naon siya day ka. Nagkubalag mong naong niyam taking-king ka. O sa problema ni mo, sir? Gituman ko ni Bibilab ang akong tiil sa iyang pagbiya. Oh, May noan. unsa? Ay, bayaoy. Anda mo na kong pagkaon, sir, ha? Diyaon na mo, ha? Dahom. Ouch! Ang akong mahalon nga sapatos. Gitumban sa mong apo. Isumbong na ko siya ni Daddy. Iyo. Nakaila kag yun ni Kristen. Bata pa lang kaila na munduha. Nasuhito ka na yun niya. Naibaw kag yun nga spoiled ka ng bata. Wara sayang nguna-huna ang iyang gibuhat ganiya. Pero, iyan kipasakitan nga akong sapatos, no? You know, it's so expensive. Gikan pa gani sa US. And it's worth $1 million kay limited edition ganing mga sapatos. Nagyan yan o nagyatak. I'm so sorry. Nganong gihubo ni mo ang imong sapatos, iyo? Natumba ni kini. Di ni ko ganahan ini. Okay, ang imo mang apo ang miturup ini. Imo kining responsibilidad. Busa, ikaw ang mabayad ni ini. Unsa? Utangan ka na ako og usa ka milyon nga sapatos dulo Agosto. Ug ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon, si Plager ug si Nansalan. O palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.